Hello, hello, mabungahong kaudtuhon kahaponon mga igsoon bisan birthday ron sa kong anak o busy kay silang tanan. Nag-prepare sila kung asawa, nagluto, naglungag igsoon, daghan kay sila gibuhat dito sa Pikas Balay sa tuang kauban sa church igsoon. Ako ra usad sa balay, so I grab this opportunity nga mag-live ta igsoon. Mamalandong ta sa pulong sa Ginoo kay mao ni kalanon sa tong kalag. Amen. Praise God. Wait sa mga igsoon. Nanawag manon akong asawa. Wait sa. Pero di na ako ni putlon gyud. Okay, di na ako ni putlon. Ako sang chatan nga nag-live ko. Okay. Di ko pwede mo undang. Pinangga kahit mo tanawa akong asawa na ko ni. Di ko pwede mo undang. Ingon siya sorry ana. Ingani ning mong asawa igsoon nga hinatdag yun sa Ginoo bitaw kay perfect partner ba kay suporta nawa. Nya wait sa ako sa ablihan ang kuan igsoon. Ablihan sa akong pultahan akong gilak maguna ko. Musubasin mo arito ba. Wait. So I'm back mga kaigsuonan. Padayon ta. Okay? Praise God. So, anyway, ako sa ni-share igsoon. Ako sang i-share atong live igsoon. Kamu sa diha ayaw kalimot sa pag-mention sa inyong mga higala igsoon. Mga loved ones and families here in the comment section para makabantay sila. And don't forget to type at followers at highlights at everyone. Para makabantay atong mga higala, atong mga friends igsoon sa Facebook. Ako po igsoon, ako sa ni-share sa ako ang personal account nga James M. Dumanon. Mauna, di ko magtago igsoon. Mauna ako ngan. Nga nasa likod aning mabungahong Kristohanon. James M. Dumanon. Okay, mauna akong Facebook account. Dili lang ko ka-accept ninyo kay napuno na. No? So, again, igsoon. Anyway, akong gipasalamatan si Lord. Thanks be to God for this blessed opportunity. Bisan busy kayo may karon unta igsoon kay preparation kay actually karon Bernice ang Friday is schedule ni namo sa overnight and prayer meeting, but since birthday sa ako amo ang anak igsoon si Itski, so amo lang i-held ang amo ang overnight sa resort, one of the resorts here in Bohol nga located sa Panggangan sa Kalapi, no? So adto mi dito tonight. That is why ang atong mga kauban sa church karon uban busy nag-prepare. Unya akong asawa grabing busy ha. Unya ako igsoon kay lahi man sad akong linya. Mao na nga akong gipaningkamutan nga maka-live ta this afternoon kay unya. Klaro jung di ko ka-live kay adto man ta sa kuan sa resort man mi. Adto mag overnight and then wala ko kabalog na by wifi dito or something ano so mao na igsoon nga ako gining gidalikyat igsoon kay di ko mahiluna kung dili ko maka-share sa pulong sa Ginoo. Kung sa una nga pirti kong adika igsoon, di ko mahiluna o di ko kasuyok matag adlaw. Ingani na sad karon burag ang akong addiction na divert bitaw nga di ko mahiluna o di ko ka-share kabantay mo naabay adlaw nga kung dili manggali ko maka-live. Masipyat ko nga maghimog video, wala. Or mga godly words or Bible verses, wala kay di ko mahiluna igsoon. No, di ko mahiluna og di ko ka-share sa pulong sa Ginoo. Sagwa man tay suhol igsoon, wa tay sweldo, no, wa tay supporter, wa tay sponsor, pero enough na si Lord. Amen, kay nagtrabaho ta para sa Ginoo. Okay? Again, ako sa ning i-share igsoon sa akong personal account. Okay? Kumusta na yung adlaw igsoon? Okay, Friday. Ingon sila Friday the 13th daw. Natunong sa kung kuan, totoo ba? Okay, so ako sang i-share. And then akong itag sa ako ang asawa, akong anak, akong papa, akong best friend nga ganahan pod. So again, let's share igsoon atong i-share atong live para sa kay mayaan sa Ginoo. Okay, hapit na kun human are. Praise God.
Shout out, Brad. Sir Ruji Abergonzado. Kabalo na ka, nganong gi-shout out ka. Kabalo na ka. Okay, a good friend of mine, police officer, nga na-assign sa Davao International Airport. Ug ako din gi-shout out ang Davao International Airport na atay followers da igsuon nga last time sa among vacation sa Jensan nag-agi mi og Davao kay sige na magbalik-balik og Jensan most of the time naara mi di jud most of the time permanente gid mi mag-eroplano pero largo mi sa Jensan Airport so ni try mi sa akong asawa og sakay ari sa Davao. Maunto ako mag-expect nga sa Davao di ay naa diha sa followers nato nga naa nang kana bitong atong mga bag igsuon murag scan bitaw x-ray or something ana no naa diha nining approach nato nga ikaw to si ko answer walang mi ka picture nato kay nagdali mi. Okay, so done sharing mga igsuon kamo sa diha ako mong gi-encourage nga mo share. Okay, and don't forget to again as always to mention your friends and loved ones in the comment section and to type at followers at highlights at everyone. And don't forget to subscribe sa atong YouTube channel kay kaning live na to karon. After ani ako ni siyang i-download then i-upload sa atong YouTube channel. Mas dali dito masunod ba, no? Praise God, dali ra ma-save. Hallelujah. Salamat sa Ginoo. Ako nang gi-shout out ang almost 182,000 followers og mabungahong Kristohanon. Og ato ning pasalamatan ato mga bashers igsoon kay kana mga bashers nato sige pud mo reply, magkadaghan ang makabantay nga friends ninyo. So magkadaghan ang engagement, magkadaghan ang followers. More bashers, more followers. Mao nang atong pasalamatan na sila igsoon bahalag unsay lang ingana to. Ganina ginganlan kog kulto, ginganlan tag-iro. Way problema na igsoon pero akong nabantayan nay usa igsoon nganing bas nato diha ginganlan tag-iro. Ang uban rin nagsige mo reply, di ba? Iro ilang gitawag nato. Pero na-realize na ko samtang nagsikog bantay niya, siya may unang iro. Ngano man siya may unang sige pangusig sa comment. Nang hilabot ba dayta? Nang daot ba dayta nabatay gi-mention nga CFD, gi-mention nga pare, gi-mention nga name nga Katoliko. Ako never ko ingana because I respect all religion. Pero siya ay una ni aw. Iro kuno ta pero siya may una nang musig, siya may iro. Yang usa ka baser na to igsoon, sige tawag nako og kulto. Pastor, kulto ka, sige po guna. Ngano sige man siya panghilabot na ko wa man ni siya nako hilabti. So, na-realize nako nga ang iyang gigamit dami account. So, wa sila kay bawo maigsoon nga ang meaning sa kulto dili tinuod, piki. So siya may unang kulto kay dami account tungod kay dili tinuod nga account gigamit. Okay? Kulto. Nabali. So nagisa sa kaugalingon nga mantika. Og sa manok pa na naunay sa kaugalingong tari. Okay? Ana ra na no pero mao lagi salamat sa atong mga bashers igsoon ato ang mga malulutos kay bisan wa ta manghilabot nila sila may nang hilabot kay nandaot kunutan nila mao bitaw. Ako silang gihagit nga kay i-review tanan na kong mga videos and posts kung naaba ko'y gidaot diha. Ako pa silang giingnan nga bisan kami ni Padre Darwin wala mi magsakitay. Okay? Kay dai usa ka event igsoon nga nag-uban mi nya speaker sad ko. Gasunod mi. Second to the last ko, siya ay first, pinaka last day siya, pinaka last siya. Niya ako may gasunod mi. Kami may matawag og main event, gasunod min duha. So, but before na mo, napatoy madre, napay mga speaker lain, no? Mauna nga, I respect all religion and I don't care if they will say anything negative or makapasakit against me. Ako rin po nang gikalipay, igsoon. Sanay tanaw, naunsa. Kami nga mga adik-adik gikan, paminaw mo igsoon. Ako igsoon nga gikan ko mga sa panuway nga kinabuhi. Sanay kog mga sakit nga storya. Kanang nay mo hulga na, sanay po kog hulgaon. Kami mga barumbado sa una igsoon, di lang panghambog. Sanay mig mga sakit nga istorya mong di jud mi madlok. Diha mi gikan. Mabito nang naay magsigbas na ako di anay mga followers na to magkatawa lang taga-dis-a kanin sila no. To aning i-tris up di mayo ninduta ni lamiay awa so. Ko relax chill ra ta diha kay sa man bag-o naman ta pero nadyoy uban nga di ko ka control kay tao raman sila basta mao ni akong gingon igsoon atong pasalamatan atong mga bashers kay tungod nila mas daghan pa jud kayo mo comment bitaw wa sila kabantay mas mudaghan atong followers ani for the glory of the Lord amen. So walay mamato dili sad mailhan nga namunga ta na gibato ta meaning gikaliptag hilabot meaning nibunga na ta amen. So praise God. So anyway, ako din gi-shout out atuang wa man ko kay ka-shout out gani kay gidali-dali ko. But this time akong gi-shout out ang tanang mga subscribers nato ani nga page. Thank you so much. So mga nag-share ning live, perminti mag-share sa live, thank you.
sa mga avid followers, no, avid viewers and listeners sa live nato, sa itong mga videos, mga nagtanaw, thank you kaayo. Sa mga star senders na uban, salamat gihapon, wala man ko nangayo, kabalo na mo. I never put my GCash number here in the comment section and my bank account, no. Dihay daghang nangayo na nako igsoon diri sa comment, but wala na ko gibutang kay ano man. It is purely pang Ginoo niya to igsoon, no. Praise God, hallelujah. So di ta pwede anang ingana igsoon nganom dai di ta kawali dai nga way opiring, no. Kung atoa pang Ginoo purely, muwali ta bisag way opiring. Okay? Kaya atoa pang Ginoo man di man ni pangwarta. Amen. Ona siya, and then shout out to all of again mga OFW around the world, okay? Mga naka-permanent resident na diha, mga seaman, no? Mga seafarer, di ba? Shout out ninyong tananamo sa akong prayer. Actually, one of the main reason why I do this kaning nag-live ta igsoon is kamo gyud, because I understand nga there are so many OFWs around the world nga dili walay time sa pagsimba nya, busy unya, labi na nga nasa mga countries nga stricto, no. Mao na mga igsoon nga kani nga live perminti na ko ni gihimo, no. Usa sa rason kamo, okay? And then thank you kaayo sa kanunay pagpaminaw ninyo o paghatag ninyo og time sa Ginoo igsoon. And I declare as always nga kamong tanan nga nagtan-aw karon, anaa mo sa maayong kahimtang, mayong panglawas og duol mo sa Ginoo. Amen. And akong shout out tanang mga spineriso, tanang mga konbiktado na gyud na sa bahay ni Kuya, nasa selda. Shout out yung tanan Lombia City Jail, Medina Municipal Jail, Cebu City Jail, Talisay City Jail, Toledo City Jail. Shout out to all my friends nga mga jail officer, mga warden, no. Shout out na akong Brad, si Brad Labnaw, from Sayas Skeptron in Arms, nga usa sa inungdan nga nakasulod ko sa Lombia City Jail and Medina Municipal Jail, okay? Shout out sa nako ang tanang mga Brad nako nga nasa bahay ni Kuya, long live ta kanunay Brad, kupot sa Ginoo na ipaglaom samtang napay kinabuhi. Shout out na ko si Brad Aris, Brad Reigns 999. Shout out na ko si Brad Kenneth, okay? Tanan mga Brad nako sa bahay ni Kuya, shout out Brad. Worship team sa Lombia City Jail, daghan kay akro diha, no. Shout out long live Brad. Padayon ta og ipataas ang ngalan sa Ginoo kay mao nay sikreto sa taas nga kinabuhi. Sayang atong pagsinggit og lunglib kung wala nato giisa ang ngalan sa Ginoo. Amen. The Bible tells us that the secret of life extension, taas nga kinabuhi is we have fear God, we fear God the most, and God first ta kanunay. Tug pataas ang Ginoo, motahod ta niya, madlok ta sa Ginoo igsoon pinagi sa paglikay sa pagbuhat og daotan. Amen. So, shout out sa tatanang mga Bureau of Fire Protection, mga friends nako, amigo, mga higala nako, akong shout out, and shout out tanang mga higala sad nako nga magsigi og pa-counsel, pa-advise og avid followers from Philippine Army, okay? Philippine Army, mga military diha, Philippine Air Force and Philippine Coast Guard. And also shout out sa tanang mga security guard, tanang kapulisan, of course. PNP, Philippine National Police, Luzon, Visayas, and Mindanao. Mga classmate nako sa pag-eskwela nako pagkapulis before, during my criminology days. Shout out ang Camp Usmeña, Cebu. Shout out ang Tagbilaran City sa among barracks, among hepe diri. Ang Brad Chief from SEA, Police Lieutenant Colonel, Chief Newes, Chief Batuan. Tanang mga hepe na mo di sa province. And ako dahil gi-congratulate si nakabag-o nga nahuman sa iyang schooling si abay nako nga Police Captain Sir Onyot Introliso, pero murag man naman iyang kuan major na siya ron. Shout, congratulations by na kasong prayer. Wa ko na surprise makuha ginanimo ikaw pa kauban sa tabang sa Ginoo. Shout out na mo among hepe diri sa Clarin, Chief Amba, and to a good friend of mine, Hepe sa Kandihay Police Station, Police Captain Albert Sator, Police Captain Jasper Reyes, Police Captain Brad Sir Milioria, Police Captain Sir Renan Romulo, akong classmate sa ni. Og sa among bag-o pa ning retire nga Hepe diri sa Clarin, si Police Captain atong tayma si Sir Miliumida. Shout out also to Major Ray Olar of Bloon Police Station. Okay? Praise God, shout out to Brad Jomar nga nagtan-aw karon diri. Gigreet ko nimo ni Dudong Brad HK brother. Man na Brad, akong gigreet na ganina, katawa siya. Ingko nak ning great nimo si katong dito sa Cagayan ba, no. So adto mi unya mag-overnight sa dagat brother. Shout out sa DI ming taga Ipil, Zamboanga, Sibugay Pastor. Shout out sa taga Ipil, Zamboanga, Sibugay from Jed Villafuerte. Okay.
Praise God, salamat kayo. Praise God. Siguro, let's start to pray na. Man naman, no? Salamat sa paggahin o time para mo share sa iyang pulong despite sa kabisi ni mo, Pastor, padayon from Katrina, Sister Katrina Tusi of New Zealand. Okay? Nag-message din ako sa Igsoon kay first time daw niya nakadungog sa akong walay diri sa Bohol. College pa siya, di ba, sister? And then karon na siya sa gawas nagpadayon nga nangalagad sa Ginoo. Praise God. And Brother Lord James Talingting, salamat Pastor, God bless your family and happy birthday Dudong Itski. Walay sa payan kanunay Brad, salamat, 1 over subscriber. Basta buutang anak ihatag sa papa ang gusto. Amen, brother. Ano ginaon? Asa malipay ang atong anak, suportahan nato kay atong nakita ang atong anak nangalagad sa Ginoo. Ang atong anak wala nagduwa-duwa og email, atong anak wala nagduwa og mga online games. Wala ilain gatubang mag-cellphone pero limitado, kontrolado. Amen. Shout out to Inday Ann Torrijano. Regards ko sa imong husband, Brad Jojo, nga men's president namo di sa church. Okay? See you later tonight. Okay? Let's pray. Amen. Let's welcome the presence of the Lord. Let's welcome the presence of the Holy Spirit this time, igsoon, because without Him, we are nothing. Dili namo nato matugkad ang pulong sa Ginoo gamit sa atong tawahanong kaalam. Pero matugkad nato og lawom pagyud ang pulong sa Ginoo. Sa diyang atong imbitaron siya sa atong pagabuhaton karon. So let us pray. Father in heaven, we come into your presence this time. Lord God, thank you so much for another great privilege. Despite of our busy days, busy schedules, but Lord, still you encourage us. You give us a time, an opportunity, another opportunity, Lord, to meditate your word, to listen to your word this time, Lord God. Dili tanang tao karong taknaa, karong panahona, na higayon nga mamati sa imong pulong. Nay ubang tao karon sa lain-laing dapit sa kalibutan ganahan maminaw, mamati sa imong pulong pero dili sila kapaminaw. Apan bulahan kami Ginoo kay gitagaan minimog chance this afternoon to listen, to meditate your holy word, Lord God. Kay mao kini ang kalanon sa among kalag makahatag og kalig-on kusog namo panahon sa mga pagsulay og mahinungdan nga makalahutay mihangtod sa walay katapusan Ginoo. Lord, I pray right now, Lord God, before we move on, before we start, good Lord God, i-search ni mo among kasing-kasing Ginoo. So siya among kasing-kasing kung namay mga butang sa sulod namo nga wala mi makabantay, wala day ka na himaya, wala day ka na lipay. Para namo wala ra to pero sala day sa imong tubangan pasayloa mi Lord. Lord God, we admit it that because of our imperfection sometimes we believe what we do na glorify ka, but ang tinuod wala day ka na himaya Ginoo. Tungod kay tao lamang mi. So Lord God, pasaylo ami, himoming takos, himoming angayan, maghisgot, mamati, mamalandong sa imong balaang pulong because your word is so holy. Your word says in John 1:1, in the beginning was the word and the word was with God and the word was God. Ikaw kini mismo among isgutan karon. So Lord God, balaan na among panudlanan nga espirituhanon aron among masalod ang espirituhanong panalangin nga imong ibubo kanamo. And as always, Lord God, tagaimig kasing-kasing madinawaton, mapainobsanon, Ginoo. Dili lang igo maminaw niya ipalapos sa pikas dunggan, but Lord, maminaw niya musunod kay nadiha ang panalangin. And Lord God, you're gonna bless all the viewers right now who are listening, who are watching this time. Luzon, Visayas, and Mindanao, bisan asa nga sulok nining kalibutan, kutob sa makadungog, makakita, makatanaw ani nga live, bisan pa man ang mag-replay ani Ginoo, ipabati imong gahom. Ipabati imong presensya, Lord God. Ipabati ang lihok sa Espiritu Santo, Lord God. Holy Spirit, this is your moment. Lord God, you alone will be glorified this time. Wala mi nagpataas og relihiyon or pundok, Ginoo. Wala sa mi nang ligis og relihiyon, but Lord God, among gipataas lamang karon ang ngalan nimo. The name above all names, the name of Jesus Christ alone. So Lord, we honor you, we adore you this time. Thank you so much again for this opportunity, Lord God, nga maminaw mi sa imong pulong. Lord God, thank you for the victory. Ang nabiling panahon na mong itugyan kanimo. Sa pangalan ni Jesus, amen. Hallelujah, praise God. So, this time we have 93 viewers. Maybe this time ang uban wala kabantay, ang uban busy, or na sila yung mga gibuhat ba. Pero mao lagi mag-start na ta kay actually, daghan kayo igsoon. Daghan kayo bulaton. After ani, mong delikat ra ko, nanabas na sa buhaton ba, no? So, ato sa ning ikuan, binayning kuan, pre-request. Sira, wait sa mga igsoon. Pa-prayer, pastor, nga masaksis ang binaryan na sa,
So, binaryan na sa akong sister. Okay, sige, ato ning iyampo. Sa in my personal prayer, igsoon. Kay, di na ko kayo matagad, ali. Okay. Done? So, let's start. Anyway. Praise God. Hallelujah. Our topic for this afternoon is about honesty or kana bitong kwarta nga gikan sa limbong. Ug unsay epekto ani sa atong kinabuhing Kristohanon. Again, kwarta nga gikan sa pamintaha, kwarta nga gikan sa tikas, kwarta nga gikan sa limbong or illegal. Unsay dangatan sa atong kinabuhi kung ato ni siyang buhaton igsoon, okay? So nga tuang teksto igsoon na diri sa panultihon. So Solomon gyapon ni, no? Matod pa ni Haring Solomon sa panultihon 10:2. Okay? Panultihon 10:2. Okay? Nag-ingon diri si Solomon igsoon. Dili makaayo kanimo ang bahandi nga naangkon pinaagi sa limbong. Okay? Apan ang pagkamatarong makaluwas sa imong kinabuhi. Agin akong balikon igsoon, panultihon 10:2, nag-ingon ang balaang kasulatan. Dili makaayo kanimo ang bahandi nga naangkon pinaagi sa limbong. Limbong. Apan ang pagkamatarong makaluwas sa imong kinabuhi. Ang Diyos magapanalangin sa iyang balaang pulong. Anyway, before we proceed, ganina daynay ning bahas nato ba nga nagsigig reply ang ato ang mga followers niya. Basa ko sa ilang mga conversation. Ning ingon tong bashers na to igsoon nga, ang ila daw kaluwasan wala nagdepende sa Biblia lang. So maybe ang iyang imin is nagdepende sila sa history or something ana. Wa sila nagdepende sa Biblia. Pero ako kung basihan igsoon, Bible good, no? Kung imong basahon ang Bible igsoon para nako igsoon, nganong naingani ko? 16 years plus kapin in drug addiction. Nganong naingani ko igsoon? Because the more I meditate the Word of God, nya akong giobey, nausab akong kinabuhi. Sige ngon. Kung napada itay lain nga basahon gawas sa Bible, so sayop dayto ang gingon sa Josue 1:8. Kay Josue 1:8 ning ingon man diha igsoon nga pamalundungi ayaw ibulag. Okay, ang balaod. Libro sa ang basahon sa balaod. Asa man makita natong balaod sa Ginoo na sa Biblia balaang kasulatan. Now, dili ibuwag niya atong pamalandungan kini adlaw gabi and then after that ato siyang kinabuhion niya mao ni sikreto nga mo success ta, sikreto nga mo uswag, mo lambo ta, sikreto sa atong kadaugan pulong sa Ginoo. So, kung moingon ta nga napay lain nga maghatag nato og saktong dalan or maghatag nato igsoon og kinabuhing dan or maghatag nato igsoon og kauswagan, kaluwasan igsoon, gawas sa Bible, sayop ni, no? Pero ako igsoon nagtuo kang wala in the Bible, igsoon the Word of God. In the beginning was the Word and the Word was with God and the Word was God. Ako mismo saksi, lebeng testimony nga ang banggiitang adik-adik na maligyag siya igsoon. Nakabuntis o pila ka babae. Ako igsoon, walay nagpaundang na ko ani. But the moment I believe the Word of God and then I try to do what God's Word says, na ay kabag-uhan ako, no? Na ay time nga padung ko muhimo og sala niya murag naa bitay mo hunghong nimo nga mga pulong sa Ginoo nga naa sa Bible, ma-remind ka din di ka mo mubuhat og sala, no? Ako igsoon nagtuo ko ang Bible, mao ni say mapa, mao ni say maghatag na tog right direction into eternity, padulong sa kinabuhing dayon. Mao ni nga sige tag kuan ani basa, no? So karon mga igsoon ang balaang kasulatan nag-ingon ang Biblia. Matod pa ni Haring Solomon igsoon sa panultihon 10:2 gipahinumduman ta ning ingon direo siya, dili makaayo kanimo ang bahandi nga naangkon pinaagi sa limbong. So naay word dire mga igsoon na ingon siya, dili makaayo. In other words mga igsoon, kay dili man makaayo, makadaot, no? Makadaot, no? Dili makaayo. Dili makahatag og kaayuhan sa atong kinabuhi. Unsa man na pastor, ang bahandi nga atong naangkon nga gikan sa limbong. Unsa man ang limbong, daotan na illegal, pamintaha igsoon, maro-maro, nakaangkon ka og salapi igsoon, ni income ka igsoon pero ang imong income
ang imuhang abot igsoon na isagol limbong, na isagol dautan kay nga naman against the law man against sa balaod, no? Ingon man bala ang kasulatan nga mutahod ta sa balaod, no? Or na ba ni sagol nga marumaro igsoon, panikas. Amen. Dili daw na makaayo para nato, no? Nga naatay bahandi, naatay income. Yes, dako tag income pero gikan sa dautan, gikan sa limbong. The way ang ato ang gitawag og source of income, wala nakapahimaya sa Ginoo. Wala malipay ang Ginoo sa atong source of income. Dili daw na maayo, mao nay bahandi, mao nay kwarta, mao nay salapi nga gikan sa limbong. Dili na makaayo igsuon matud pa sa pulong sa Ginoo. No, ingon diri, dili makaayo kanimo ang bandi nga naangkon, nga naato, nga gikan sa limbong, pinagi sa limbong. No? Nga ang source ba limbong siya, no? Ang source nimo igsoon is dili makapaymaya ang Ginoo. Ang source igsoon sa imong kwarta igsoon supak sa balaod. Ang source sa kwarta igsoon nga imong naangkon, namintaha ka, okay? Nangilad ka igsoon. May gamit ka hurim-hurim igsoon aron makakwarta. Kana bitang maayo kay kamo kanang sales stock bitaw niya namutbot na ka aron mo tuo, aron mo palit pero namutbot na makaka. In other words, ang imong income sago limbong, dili makaayo kanimo. Ningon si Solomon nga makadaot, no? Dili makahatag na tugayag nga ugma ngano man. In the first place igsoon, limbong na siya. Daotan na siya. Samara nga nagpugas ta og binhi nga daotan. Nagpugas ta og binhi igsoon nga dili maayo. And of course, kung unsa nga tong gipugas ako na ning gibalik-balik igsoon sa kadaghan, maura po na atong anihon. Kay walay magtanom og mangga nga mamunga og santol. Okay? Walay magtanom og kapayas nga ang bunga palya. Walay magtanom og lubi nga ang bunga, unsa man, nangka. Wala. In other words, kung unsa ang atong gitanom, mausad na atong anihon. Now, kung ang atong gitanom igsoon, no? Atong gigamit, kwarta nga limbong, no? Atong gipakaon sa atong asawa, atong anak, gipalit og gatas, no? Ang atong gigamit sa kada adlaw igsoon, gipalit og bugas, gipalit og sudan, no? Gigasto sa atong anak pag-eskwela igsoon, sagol limbong, no? Dautan ang iyang source. Namintaha, nagminaro ka, nangilad ka igsoon. Dili siya makayo nga naman. Kung unsa, nagingon ang balang kasulatan, Galatians 6:7, kung unsa ang Ginoo kuno, we cannot mock the justice of God. Amen? Unsa ang ato ang ipugas, mao ginatong inihon, and listen carefully. Our God, whom we serve, is the God of justice. So, murinder gina siya, justisya, igsoon. So, naagi na siya ihatag nga bunga o resulta. Consequence sa atong gitanom. Why? Because our God is the God of justice. Dili mo angay ang Ginoo og limbungan. Because He is a righteous God. Dili siya ganahag dishonest. Kay honest siya. Matinud-anon siya. Di ba nagali bersikulo nga, kung na may panahon nga kita dili matinud-anon apan magpabilin siyang matinud-anon. Nature ni Lord igsoon, matarong, balaan, matinud-anon. Honest God. That is why He never tolerate ng iyang mga kanakan igsoon, dishonest, limbungan. Amen? Maro-maro, namintaha. Mao na niingon din si Solomon igsoon nga, dili na makaayo kanimo ang kwarta nga naangkon mo pinagig limbong. Kay naay consequence, dili ka ihatod ana sa hayag nga ugma. Ang hayag nga ugma igsoon maayo na nga ugma. Mahitabo lang na kung ang imo pong gipugas karon maayo. Kung ipugas karon, imong ipugas karon matarong. Okay? Positibo, nakapalipay sa Ginoo, mo resulta naghayag nga ugma. Pero kung imong gipugas karon dinautan igsoon, limbong nga kwarta igsoon, imong gipa-eskwela imong anak sa minaro nimo nga pamaagi sa imong negosyo igsoon. Pasensya na, prangka ko. I only speak what is the truth. Amen? Ug ako ning gi-base sa balaang kasulatan igsoon. Bisan kinsay masukto nako, okay ra. Wa ko'y problema na igsoon sa night anak. Even si Jesus, when Jesus speak the truth igsoon, dagang nasuko niya. Nabanggaan niya. Kaya dagang nasuko sa Ginoo. Because the truth is, the truth, sakit ang pulong sa ginusama sa espada nga mahait pa sa duay sulab. Kunya mo suksok sakit kaayo, di ta makatago, igo kita.
Again, dili makaayo. Walay maayong padulngan nato ang kwarta nga atong naangkon gikan sa limbong, gikan sa panikas, gikan sa pamintaha, gikan sa suborno. Okay? Dili na, no? Gusto rita ako nang gibalik-balik. Malipay dita igsoon nga atong gipakaon sa atong anak. Gipalit og gatas sa atong anak nga mututoy pa. Gipalit og vitamin sa atong asawa. Gigasto na to sa atong anak sa pag-eskwela. Kwarta nga gikan sa limbong, kwarta nga supak sa balaod sa gobyerno, kwarta nga mamintaha nga kwarta nga gikan sa dautan. Sugot data. Igsoon ang balang kasulatan nag-ingon, muani gid ta sa atong gipugas. Nag-expecta igsoon nga hayag kayong ugma sa atong mga anak. Tungod kay imong gipa-eskwela, gigastuhan imong mahalon nga eskwelahan, pero ang kwarta nga imong gigamit gikan sa dautan, gikan sa limbong, ug ikaw mismo kay bawo nga limbong na, kay bawo ka mismo nga ang imong source of income sagol dautan, wa malipay ang Ginoo, but still malipayon ka kay sige ani mosabot ra si Lord. Yes, mosabot si Lord, but because naa kay gipugas nga dautan mo ani jud ka, because our God baliktaron man atong tibuok kalibutan, our God is the God of justice and He will remain faithful to His word. Justice, hustisya siya. Hustisya, it means unsa imong ipugas mao imong anihon. Ayaw pag-expect nga nahayag nga ugma imong mga anak. Ayaw pag-expect nga imong anak igsoon hanay ang ugma kung ang imong gigasto, kung ang imong gipaningkamutan nga kwarta sagol dinautan. No, atong Biblia atong sultian, aw atong pasultion. Dili makaayo kanato ang kwarta, ang bahandi nga naangko na to, gikan sa panikas, gikan sa limbong, gikan sa dinautan, dili igsoon. But instead, maghatag pa hinuon ni og murag dimalas. Okay? Dangan ba sa kinabuhi? Maghatag og tungluway because we already knew the truth and we know that what we did is illegal or God is not glorified sa atong gihimo igsoon, but still, gihimo na to. Kay para makasurvive ta sayop gyapon na. Itong Ginoo, He's a righteous God. He's the God of justice. Dili siya mo tolerate og kadautan. Kung unsay mong anihon mo ani jud ka. So, daghan bitaw kog naobserbaran igsoon. Kwarta nga gikan sa dautan ang resulta. Dautan po dilang mga anak karon wala ming bunga og hayag nga ugma, no? Ang iyang mga ang nahitabo resulta sa iyang mga anak dili pud mga buutan, dili mga ingon nga naikadlok sa Ginoo man in the first place. Mao na to, nagtanom na tadaan og dautan nga binhi. Amen. Ayog itugot igsoon kay basin mapalaw to ma-disappointa. Ang expectation na to nga hayag nga ugma nga mabatunan sa atong mga anak, sa atong pamilya, ang resulta kinabuhi nga miserable. Ang resulta daghang murag course bitaw, murag dimalas bitaw nga anuman. Dili maayo ang mahitabo nga anuman igsoon. Kaya nga atong gitanom in the first place binhi man nga dautan kay ang atong gigasto nga kwarta gikan sa limbong, gikan sa pamintaha, gikan sa panikas, gikan sa pangilad igsoon. Amen. Asa di si Lord igsoon dili mohatag og pabor. Dili i-bless ni Lord ang atong mga tinguha, atong mga pangandoy kung ning tolereta of dishonesty, kung ning tolereta og mga limbong, ning tolereta og pamintaha, ning tolerita og pamakak igsoon maro-maro, dili malipay ang Ginoo. Amen. Bantayanan, no? Again, dili makaayo kanimo ang bahandi nga naangkon pinaagi sa limbong. Malipay ra ka ni Pilmiro. Bahandi pero muani ka og kadautan kay nagpugas man kag binhi sa kadautan. But next line, according to King Solomon, ingon siya diri, apan ang pagkamatarong makaluwas sa imong kinabuhi. Bahala gamay rang income igsoon, at least naglakaw kas pagkamatarong, at least honest. Bahala ginagmay, at least pagkamatarong, kaya ang gingon diri, ang pagkamatarong makaluwas sa atong kinabuhi. In other words, honesty. Okay? Gamay nga income pero tinarong. Gamay nga income pero dili dinautan, diniyos. Mao nay maghatod nato sa hayag nga ugma. Kay mao ni giingon diri, mao na giingon diri sa pagkamatarong, makaluwas sa imong kinabuhi. Ang kwarta day nga gikan sa limbong, nag-expect og makaluwas nato, apan ang ending dili sila makaluwas nato. Kung dili makahimong miserable sa atong kinabuhi, dalhon ta padulong sa kalaglagan instead nga dalhon sa kadaugan. Nganuman in the first place, ang kwarta nga atong gigamit limbong, ilad,
pamintaha or mingdawat batag suborno, bribes aron matwist ang justice. Okay? Mga friends na ko diha nga nas gobyerno, I love you so much. And as one of the PNP life coach, ako ning gi-remind kanunay, bantayan yun yung suborno. Bribes. Okay? Dili ni siya makapaani na to og hayag nga ugma. There's always a consequence. Moniti man Igsoon, every decision, every action nga gi-take na to, maayo og dautan mo resulta. Apan nakanindot lang kung maayo ang atong gipugas, maayo atong anihon. Pero kung dautan atong gipugas, tanom, mo resulta kini og dautan sad. Igsoon kita, tabi na ako, mga ginikanan, kita nga mga nakinabuhi pa nining ngit-ngit nga kalibutan, igsoon, wala tayo laing pangandoy, mga batanon ba ron, in the future, hayag atong ugma, sa atong mga anak, sa atong mga apo, igsoon. But the best way to prepare for that, igsoon, is to be honest in the sight of God, and maglakaw sa pagkamatarong, dili ta mo tolerate og limbong nga pamaagi sa pangita. Again, dili ta mo tolerate, mo allow or mo tugot og limbong tikas dinautan nga paagi sa pangita. Kay yes, maglipay-lipay ta sa kwarta, kay dali ra man jud makakwarta basta dinautan. Dali ra makakwarta basta limbong. Dali lang makakwarta basta maro ta. Pero timan kita ra po'y mag-suffer pohon-pohon kay naay consequence. Walay pabor, walay protection sa Ginoo. Ngano man, nagbuhat man ta og mga butang nga wala nakapahimuot sa Ginoo. Sige ngon dili makaayo ka nato ang kwarta, ang bandi nga atong naangkon nga gikan sa limbong. Ako ni balikon, ganahan day ka mo katawa, mag-selfie ka together with your family, nag-date mo didto mo sa gitawag og mga exclusive restaurants, hotels, nag-check-in mo didto, nag-selfie, nag-video, nag-vlog didto, pero ang kwarta nga gigamit ninyo kay balo mo nga gikan sa limbong, kay balo mo nga gikan sa dautan. Okay? Malipay day ta na igsoon, makatuog day tang maghayang na igsoon. Nga kay bawta nga nakakwarta ta ana, pero naay sagol, na kay giagian nga wa nalipay ang Ginoo. And do we think si Lord mag-glorify ana? And og nagtuo ba ta og makaipsot ta sa hustisya sa Ginoo? Our God is the God of justice. Kung unsa ang atong gitanom, unsa atong gipugas, mo ani kita. Amen. Mao na igsoon nga gidasig ko kamo igsoon kung kabalo ta nga kana siyang kwartaha, kana siyang negosyuha igsoon. Sagol limbong, sagol ilad, sagol pamintaha, sagol panikas, ayaw na itugot. Bahala og gagmay ang atong income, basta diniyos. Basta sa matarong og maayo nga paagi, ang Ginoo nay bahala mo bless sa imong kamot. Ang Ginoo nay bahala mo hatag sa iyang pabor igsoon. Kaysa dako kayog income pero sagol illegal, sagol dinautan, sagol binuang, sagol ilad, sagol pamintaha, sagol limbong. Dili na maghatag na tughayan nga kaugmaon. Instead, mao panay mulid nato ngadto sa kapahamakan, ngadto sa kinabuhi nga miserable, ngadto sa kapildihan, ngadto sa makaluluoy nga kinabuhi. Ngano man posible nga maapektuhan sa consequence ang imong anak, imong apo. Because if we try to base it from the Bible, ang consequence maabot siya sa into 4th generation. Posible pa madamay imong apo sa tuhod. May paikaron igsoon magkinabuhi tang balaan, matarong magsunod sa kababuton sa Ginoo. Anis atong negosyo, anis atong source of income. Diniyos matarong nga paagi, di nato apilan og minaro-maro, bakak igsoon, limbong. Kay kitara o ang atong pamilya, atong anak, atong apo, apostuhod, magantos sa consequence anang kwarta nga gikan sa limbong. Ang pulong sa Ginoo dili mamakak. Heaven and earth will pass away, but His word will remain. Amen. Matuman dyan niya igsoon. Mao na igsoon nga magbantay ta. Kung makadetect ta, kani akong asawa igsoon, glory to God lang, abti kay ni. Akong asawa igsoon, di gini basta-basta, glory to God lang, abti kay usam ning kwarta kanang kuti kini og mga kwarta nga disagikan kay di siya gusto nga makasa sa Ginoo. Ako bitaw bantayan grabihan na pun kalaboy nga na lang siya, no? So kay di siya mo tolerate
nga ang bahandi nga naangko na mo igsoon gikan sa dinautan. Amen. Mao na igsoon magbantay ta kung gusto taghayag nga ugma. Kung gusto ta nga atong ugma sa atong anak, atong apo, even as igsoon mahanay. Nindot kayong plastada ba, malipay ang Ginoo, naay pabor sa Ginoo din sa atong source of income, sa atong pagpakinabuhi, panginabuhi igsoon. Dili na to sa gulag limbong, dili na to sa gulag marumaro, dili na to sa gulag panikas, dili na to sa gulag pamakak. Kay nga naman, bahala gamay ra tong income, i-bless si Lord ay bahala. Naman si Lord igsoon. Amen. Apan kadtong mga dagko lagi income, pero sagol limbong, sagol panikas, sagol ilad, no? Sagol pamintaha. Unsay resulta? Dili siya makahatag natog kaayuhan. It means pwede nga maihatod ta ngadto sa kalaglagan. Ang pagtuo nimo igsoon nga imong gipa-eskwela gikan sa dinautan igsoon, nagtuo kag hayag nga ugma mangkon sa imong anak. Dili ni panungo ako igsoon, pero naay something mahitabo nga basin ma-surprise ka nga naman. In the first place ang gigamit nimo nga kwarta para pa eskwela limbong. Luoy kay imong anak, no? An hour. Ang imong anak igsoon wa kabalo nga gisagikan ang source sa imong kwarta. Wa siya kay balo nga dinautan, no? Pero sa Bible, mag-suffer gyapon ang consequence ang anak, ang apo until 4th generation tungod sa desisyon sa amahan or inahan. Mao na igsoon, kung gusto taghayag nga ugma, kung gusto ta nga ihanay, iplastar sa Ginoo ang nindot, ang promised land nga iyang giandam nato, ang iyang gisaad mga igsoon sa Jeremiah 29:11 nga hayag nga ugma, paglaom, bright future, ayaw tuguti nga ang atong source of income gisagulan natog limbong, panikas, panghilad. Amen. Kung dili honesta, mataro nga pamaagi, ginagmay pero mahimaya ang Ginoo kanunay. Mao nay maghatod nato sa hayag nga ugma, mao nay maghatod nato sa pabor sa Ginoo, mao nay maghatod nato igsoon sa atong gipangandoy nga promised land igsoon. Amen. Ihatod ta sa tinuod nga kaasinso, kauswagan nganuman kay wala man taning tolerate og kwarta, og salapi, og bahandi, og income nga limbong, nga dinautan, nga illegal, nga wa nahimaya ang Ginoo. Amen. Usa kapag pahinumdom nato ni. Kay nga naman, daghan kog naobserbaran nga ingani igsoon. Daghan kog naobserbaran. Tagaan ta mag example kana mga banggiitan nga mga namaligya og shabu igsoon. Example lang nino. Kadagara nakita na ko sa mga story sa balita and even sa kanang mga kaila na kauban igsoon. Once illegal ang ilahang negosyo igsoon, nadyo'y may tabo nila. Di magdugay igsoon, i-expose ni Lord. Ngano man, ang negosyo man gud nga sagol, limbong, illegal, wa man gud na nalipay ang Ginoo. So wa nalipay ang Ginoo, wa ning pabor ang Ginoo. So si Lord is the truth man. So pwede na i-expose ni Lord kay di mo angay ang Ginoo nga maoy magmadaugon ang dautan, ang bakak, ang limbong. Si Lord ganahan gyud na mo expose. Amen. Mao na igsoon nga dili na tutuyuan kung kabalota nga kana siya nga income, kana siya nga kwarta. Igsoon naangko na nimo, nabatunan, uban sa limbong, sagol binaro, igsoon din, undangan. Ayaw na nga, sayang pastor, dagkog igo, bitaw. Pero magantos lagi pong kana puhon, kay sagol na limbong, uli na utan. Nga naman, ang Biblia, pulong sa Ginoo mismo, nagaingon, kung unsa atong ipugas, mausad atong anihon. Ari raman, maura ko na atong nahitabo, praktikal lang, pagtanom magtanom kag mani. Nabay nagtanom og mani nga ni ani og munggos, wala mani sad. So kung unsa imong itanom karon, mausad na imong anihon pohon. Mas maayo magtanom ta karon igsoon og maayo. Honesty, dili limbong, dili pamintaha, dili panikas, dili pamakak. Aron mo ani sad ta og maayo, hayag nga ugma pohon. Iplastar sa Ginoo kay nalipay si Lord sa imong gibuhat karon. Di ka magmahay igsoon. Kay ang ugma nga imong gipanday, hayag kaayo. Kay sa karon pa lang daan, honest man ka sa mata sa Ginoo. Wala ka nagtulirit og limbong. Amen? Usa ka paminumdum uban sa gugma. Let's pray. Hallelujah. Father God, thank you Lord for your word this afternoon about honesty, about limbong Ginoo. Unsa
ka makahatag og kadaot kanamo ang salapi, ang bahandi nga gikan sa dautan, sagol limbong, sagol pamintaha, sagol tikas. Thank you, Lord. I believe, Lord God, imo ni siyang gi-remind namo kani nga mensahe, kani nga topic imo ning gipaabot namo, because I believe, Lord, gusto lang nimo tagaan mi Ginoo og yawi or pamaagi kung unsay among buhaton para muani mi og hayag nga kaugmaon. Imo san ming gitagaan og warning once sagulan na mo og limbong among panginabuhi, among bahandi nga maangkon, among source of income. Wala joy maayong ugma nga nagpaabot namo kung dili kagubot, kung dili mga dautan sad ang among maangkon sa unahan, nganuman tungod kay ming tolerate mi og limbong. So Lord, I pray to all of the viewers this time who are watching, I pray, Lord God, nga dili mi mo allow og dishonesty, dili mi mo tolerate og limbong, bribes, mga suborno, kundili ang among source of income, Ginoo, diniyos gyud. Ang among source of income tinarong or minaayo nga pamaagi, Ginoo, kay bisan ginagmay ni apan nasayon mi, Lord God, bisan ginagmay apan imo ming panalanginan ang lihok sa among kamot, nganuman tungod kay nga among source of income tinarong, walay sagol binuang, walay sagol limbong, walay sagol panikas, kung dili tinarong og kanang nahimaya ka, Lord God. Salamat, Lord, sa imong mensahe. I pray nga dili nimo labayng kawang apan kani nga message nga among nadungog karon gikan kanimo, Lord God, sa imong pulong, mao ni makahatag namo og kaisog motivation nga maglakaw gyud mi nga honest, dili mi mo tolerate og dishonesty, dili mi mo tolerate og limbong, Ginoo, kay diha sa limbong muani mi og kagubot, muani mi, Ginoo, guba or dili maayo nga kaugmaon. Apan kung magkinabuhi mi nga honest, Ginoo, matarong, Ginoo, sa imong atubangan, muani mi, Ginoo, hayag nga kaugmaon. Dalaygon ka, Ginoo, sa walay katapusan. Thank you, Lord, sa imong mensahe, and Holy Spirit, thank you so much for your presence. And this time, Lord God, I pray to all the viewers, to all of the followers, Lord God, who are watching this time. Lord, as always, I know, we believe that you are an all-knowing God. Ikaw nga Diyos, walay matago kanimo. Nakakita nimo among kahimtang, nakita nimo among sitwasyon, nakita nimo ang among mga luha, Lord God, ang pinitik sa among kasing-kasing, nakita nimo. Nakita nimo among mga struggles, among mga battles, nakita nimo, Ginoo, ang among gipas-an karon nga mga bugat, nakita nimo ang among mga problema. So Lord, tungod kay nakakita man ka sa sitwasyon sa tanan nga mga viewers karon, Lord God, Lord, ako nagaampo. Unsa man ang ilang mga problema karon, tagaig kasulbaran, Ginoo, tagaig solusyon. Unsa man ang ilang gikinahanglan karon, pinaka gikinahanglan, Lord, i-provide in Jesus name. Unsa man, Lord, ang ilang gusto nga milagro nga may tabo sa ilang kinabuhi karong taknaa, Ginoo, paliho ka ang imong milagrosong kamot sa ilang sitwasyon karon, Lord God, in Jesus mighty name. We stand in your word, Lord God, in Hebrews 13:8, ningingon ka, you're the same yesterday, today, and forever. So kung nakahimo kag dagkong milagro sa una karon mismo, Ginoo, sa imong mga katawhan, makahimo ka as long as we have faith, as long as we believe it, in Jesus name. Salamat, Lord God. So this time, Lord God, I speak miracle in their situation. I speak blessing, financial breakthrough. I speak healing, physically and emotionally. I speak salvation to their whole family. In Jesus' mighty name. I speak deliverance sa tanang gapos karon sa kaaway. And I speak breakthrough sa tanan nga mga gapos sa utang, Ginoo, masulbad kini, Ginoo. Maimpas tanang utang sa pangalan ni Jesus nga Nazaretnon, in Jesus' name. Lord, thank you. Among ang kunon karon, dawaton ang kadaugan, ang milagro, panalangin, ang grasya, ang kahibulungang butang nga gikan kanimo. Dawaton kani namo, Ginooban, sa pagtuo. Himua lamang ming angayan, kasaligan, kapiyalan. Mao kini nga among pag-ampo, Amahan, amo kining gipangayo, salamatan daan. Pinagi sa ngalan ni Jesus nga may among bugtong manluluwas. Amen ug amen. Hallelujah. Mabungahong hapon, mga igsoon. Praise God. Thank you sa time ninyo for being with me. Igsoon, and nakadalikyat jud ko, praise God, sa success
And this time akong ibalik tanang dungog himayas tumbuhi nga Dios. Shout out Brad Pastor sa huang hinigugma nga si Rael sa man eh nga naas karon sa Qatar. Naputol ang apelyido Brad. Basta Riley, okay? From Brad Jomar Corsiga of Mabini. Okay? Brad Michael Marigmen, long live Brad, long live uban sa grasya sa Ginoo. God bless brother. Appeal din ka sa akong prayer, no? So that's all for this afternoon. And praise God, thanks be to God nga busy kaayo but still naka-live ta. Anyway, again, thank you sa mga subscribers, followers. I just want to encourage everyone to invite your friends to follow our page and atong i-share itong live because dili man ni mairis. And sa tanan nga mga wala pa naka-subscribe sa itong YouTube channel, please subscribe. Ang link na sa caption ani nga live igsoon. Amen. So again, that's all for this afternoon. And ako lang magpahibaw daan nga mordita ka live unya kay nami overnight sa resort. No, kay birthday man ron sa among anak igsoon si Itski. No? So ampo kanunay amping mga igsoon abante para sa kay mayaan sa Ginoo. I pray and I declare nga karong adlaw nga Biyernes dili matapos nga walay panalangin ug pabor nga may tabo sa Ginoo. Diyan ninyo, in Jesus' name. I pray and I declare that all the works of our hands, i-bless ni Lord, panalanginan sa Ginoo. Praise God. Hallelujah. So again, that's all for this afternoon. See you next time. Basta bakante ko. To God be all the glory. God bless.